Alang sa kaaway mo dili o sa amahan mo, dinidyo ng akong harong, di akong mulano, masiksa akong pagsugod, si Satanas mo daon, usa kaloy iginoo, sa pagsugod-sugod ko. Alang sa kaaway mo dili o sa amahan mo, sa higpit ako musugod, bisan pa umaganto, kasunod ang Pinas Ginoo, sa pagsugod